I-mix-mix na to para di may ilahan. Siyempre ang inom puta para ang kondisyon puta gamay. Hotda, impas ang halit sa tawas. Timplang anong nabot man na dire. Ay, naunay na po ko. Yate ka mata kay sana po ko limo. Paita. New Year na biya karon, dapat magpalihig yung kuani ba? Wala si pare oh. Oy pre. Oy, pre. Noon sam na pre nga nagluya mali karon. Ah, samok kay kong asawa pre. Muhangyo ko, di ko pangyoon. Na bitagid pre. Magpalit yung karon ka New Year ba ya? Mao gani unta pre pero sama na ko na pre tambag ko pre. Na kadali rana pre. Rubas ra na oy. Oh, unsa man na yung gistoryahan? Oy Mads. Unsa ganyan na yung gistoryahan no? Kay murag naghungungay man mo. Ah, wala, big boy. Naraming istoryahan ba? Ting sabong rabi aron nun. Nonsan, man taon ka, eh. Pre, nasa bulak pre. Babe, basing na pa kay trabaho ulit to, babe. Unasa tong trabaho ni Multo ka? Oh, busy jud karon. Way magsurang-surang kay manghinlo ko. Babe, di yun ko kangyo. Ikaw ba? Wa kay lang gyud na puro rawag. Diara ka. Isog de ka. Na po ni magti ayon. Isag bagong tuig, magpalihi magsigig away. Kaskor na gid ko ani ron. Kuhag Diyos. Ang sunod sa Diyos, mauna ni. I-mix-mix na to para di may ilahan. Siyempre ang inom puta para ang kondisyon puta gamay. Pero, Taysa, mas inahibawaan po ko no? Mas mayo siguro napasok ko siya. Tama. Bataw nga mo pakyas pabintis kong plano. Pero sige ra. Kinahanglan gud nga magka-score yung nga dawang. Hay, unsa na lay oras? Wala pa ko kapamalit og palitonon. New Year ba jud unya? Ako pay paghuman ako pahinlo. Babe. Kabalo ko nga giuhaw ka. No. Oh, bay kabalo ka nga giuhaw ko. Dili na ra ko nagtrabaho. Ako'y tinimpla dito. Im na lang ha. Panto na ko. Daw pud no. Ay, sakto kami bata. Adrian, dali sagod. Tita! Ako, pasuguha ko, be. Kuhay kong juice ito, kaya tinimpla mo, tito. Sige, tita! Hindi ko ng bata, kay butan kayo. Kung maguwang, kurukong mo kayo. Bakit ito may isa? Ang tito wata to. Oh no! Oh no! Bigay ko na kay tito ko to. Tita! Ang bait mo talaga ba? Di ka pareha sa imong uyuan. Para kang kinsa man ang isa. Siyempre kay tito. Gitagaan pa yung uyuan nga umatoy pulos. Ano nga pagkatimpla niyo eh? Sige pa. Hotda, impas ang halit sa tawas. Oh no. Tiba-tiba yung kuanan niya. Unya, ligid-ligid na. Ngam ko Diyos. Maman akong gitimplang anong nabot man na dire. Naunay na po ko. Yate ka mata kay sana po ko limo.